My Vanessa, my love. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I'm JB from Mindanao, og usa ko ka police officer. Ako lang i-share akong love story since daghan na ang nag-request sa ako nga mag-send diri ug usa na didto kay akong manghod og iyahang mga friends. Ako lang ipagbigyan kay birthday na rabaniya. Anyways, I came from a family farming. Since I was young, spoiled na kayo me. Ginapalitan mi sa mong mga gusto ug maglagot pagyud kung dili nila mapalit. Usa ra mig balay sa kong lola ug lolo until ni balhin pagka high school. Kay gusto man ko moeskwela sa dako nga university which is naa sa syudad. From province to city, grabe kayo ang adjustments sa akong pamilya. Even sa subdivision nami nagpuyo, saba gihapon kayo. Unang tuig na mo sa syudad, murag okay ra. Pero wala pa jud may mga close nga silingan, even sa school wala gihapon. Kay lagi hilomon ko, dili man kay ulawon, pero dili lang jud ko gusto nga ako ang moduol. Until nakabarkada ko, og didto nakatuon sa sigarilyo og uban pa. Ani abot sa point nga permi na ko maglagot sa kong manghod without any reasons. Ug usahay pod basing kahanak ko siya an usahay late ko mouli or dili ko makauli. Pag-abot sa college, I met a girl. Karel iyahang name. She became my first girlfriend. She's my first sa tanan. First kiss, first love, and first sex. But dili ako iyahang first. We are not legal, but I do love her. And nakipagbulag siya sa ako. Ang iyahang rason, she felt out of love. Dali rami ato, mga 9 months. Pinakauna, nagpakiluoy pa ko sa iyahang mobalik siya. I even faced her parents and gisumbag ko sa iyahang papa. Special mention kay Mayor ko andi ay. Bitaw, sakit kay to Yorme ba? Sumoto nga niuli ko sa balay nga hubog and naay lagom sa nawong ug naluoy ko kay mama kay grabe iyahang kabalaka. Suguron paunta ni papa ang nanumbag sa ako pero wala akong nagsaba akong kinsa. Sukat pa sa una dili nakangay silang mama sa akong mga barkada kay lagi dato dayon nagsalig sa ginikanan mga hitsuraan pero bisyoso. And syempre as a friend mo defend jud ko sa ila kay nalipay bi ako nga naa sila. O gipalayo ko nilang mama sa akong mga barkada. Gipabalhin ko nila og eskwelahan, dayon pagka second year college nako, didto nako nailhan si Vanessa. Guwapa, bright, saligan sa mga maestra, buutan, and accommodating kaayo nga pagkaklase sa bae. Education student ni si Vanessa. Naglisod jud kog paki-close ana niya kay lagi mga dili man sad basta-basta iyahang mga kauban. Halos mga presidents sa mga department og nakakita pud kog mga barkada. Murag mga adis-adis pero buutan kayo. Og napod ay ko'y fraternity nga giapilan. Falcons. Sumoto nga nanguyab ko kay Vanessa. Mga 5 gyud ka bulan. Oo. Naghulat jud ko og 5 ka bulan unlike kay Karel nga 2 ra ka semana. Siya ang klase sa bae nga dapat manguyab ka sa iyang pamilya ayha sa iya. Sa moto nga nibisita ko silang balay. Lisod kayo, kaysa tinuod lang kay princess of the family kayo ang tirada. Only daughter, ug naay 2 ka kuya. Usa ka abogado, ug usa ka engineer. Dili jud ka magbinuang silang pamilya, kay na, hambot na lang jud. Ihang mama day ani kay namatay sa breast cancer. Ug iyang papa ra nagpadako sa ilaha sukad elementary siya. Dayon wala ra na sayang ang ako ang pagpanguyab kay gisugot nako ni Vanessa. Dako jud ako ang pasalamat siya ha kay sa tanang nanguyab ako iyahang gisugot. Hangtod sa nakagraduate ko sa college o graduating pud siya. Almost 4 months kong nag-training pagka-police and siya kay practice teaching na.
I was about to make her happy pero timing jud kaayo nga nadisgrasya siya. Nangaligo sila siyahang mga kabatch sa usa ka resort ang tungod silang kalipay. Nagdungan-dungan sila ambak. O diba maayo? O kay siya man ay katulungan ni Ambak, siya pod ang third to the last nga naluwas. Fighter kaayo si Vanessa. Bisan nag 50-50 na ang iyahang kinabuhi ato. Og nagpasalamat mi sa Ginoo kay nakamatara siya after 12 hours nga pag-monitor sa iya. Og ang iyahang gireklamuhan kay ang iyahang kumagko. Dayon pag-x-ray sa iya bali di ay mo nang gisiminto. Then miingon siya sa kuha nga upaw while gabahak-hak sa katawa. Manang para maghiloma, haluka na lang. May gani wala nasapna ni Papa. Ling, pagkaon sag prutas. Ana iyahang Papa og gipanitan ng orange pero iyahang gipatiwas sa kuha pagpanit kay magbayad sa daw siya sa bill para ma-discharge na si Vanessa. Dimiana si Vanessa nga, paniti na daw og tiwas ana si Papa. Buing, magtanga man noon. Dan mitubag ko, nga dili nakakinahanglan og orange, kay mas sweet pa ko ani. Dan mitubag siya nga, ay, sweet? Hilom oy, may pagmoingon kag aslom og parehas mo nga lingin. Motuo pa ko. Perte niyang katawa. Maunang mokis juta boys pag happy ang mga girls para ang ilang happiness mobalhin sa tua. Og another dinalian rasad nga kiss kay syempre basin masakpan lagi mi ni Papa. Nag 5 years na lang mi ni Vanessa nga kuto brajud sa kiss og hug. Never been touched. Pero usahay mag-atik-atik siya na siya og gakos-gakos, halok-halok sa aping, anpaak-paak sa liog. Manghanggat siya na siya nga magkuan ko numi. Naapadyoy, please love. Pero dili dyan ako siya tugutan oy nga makuha akong pagkalalaki. Kaya syempre, wedding first biyatang mga boys, di ba? Bitaw. Ug ang among awayan rajud perme kay selos. Grabe kay siya kasiloso guys. Bisan katrabaho nako silosan. Ambot aning bayhana oy. Di man confidence siyang kagwapa. Pero ganahan rapod ko kay pasabot ana gugmaan siya nako. Maglagot yun siya nga magsigrilyo ko, so nananghid ko nga mag-vape na lang o kaloy sa Ginoo ni sugot rapod biya. Wala po siya naglagot aning pag-apil-apil na ko aning frat. Kaya kasabot daw siya og bisan iyahang mga kuya na ay mga frat. Og didto na ko nahibaw-an nga senior din ako yang Papa sa frat. Small world daddy. Dayon natoy one time nga mingon siya nga, kinsa si Carla? Nag-chat na po ni mo? Lagot na kay siya og ako, gigakos lang na ako siya og ako siyang giingnan. Nga walay, kauban na nako sa work pero dili mi same nga station. Nag-contact lang siya nako tungod sa operation. Tubag siya, mao ba JB? Inana gina siya pag mutukar ganina iyang sapot. Bakhag ray katapat ana. Ako siyang giingnan, si JB. Tubag siya, nga lisod sad og tiborsyo akong ingalan nimo, nga JB man imo ang ngalan. Ug ako siyang giingnan, ug ako siyang gitubag nga endearment ako ang kinahanglan love. Ug ako siyang gikiss mintras wala iyahang Papa. Then fast forward, tito, pakaslan ako si Vanessa if okay ra si mo. Mao na ako ang giingon pag atubang nako si iyahang Papa. Pero naa silang mama uban ato. Wala jud ko na ulaw ato kay tagaan man pud ko sa akong manghod og confidence. Pinakauna ato wa katingog yang Papa, murag kahikbion. Dan mingon yang Papa, mao namang kahana inyohang desisyon. Okay ra pud sa ako kay tiguwang naman pud ko og stable na pud mong duha. Stable jud nga wa man ko'y hatag-hatag silang mama maglima na kabuwan kay gipatukod sa balay namo ni Vanessa. Bitaw binuang ra. Nagpasalamat jud ko siyang Papa kay kung wala siya, walay Vanessa. Basin na ara sa CR si Vanessa na usik. Joke ra bitaw. Pagka May 1, 2019, nag-propose ko siya og ni oo siya sa walay pagduduha. Wala may work ana nga time mo nang nag-propose ko. Ug pagka June 15, 2019, gikasal mi.
Simple ra kaayo pero church wedding kay matod pa niya. I will make my promise in church, in front of the altar, and God is the witness. Din pagkagabi tulog. Basic. Bitaw. Siyempre, what's the style oy? Excited kay siya sa mong honeymoon mo nang nag-leave siya og usa ka semana. Ug ako, masunurin bi ako, so nag-leave na lang pud ko. Kapoy jud ning good husband ta ba? Mao to nga kiss ra and amen. Dayon pagka November ato, natingala man ko kay wala na may palit-palit sa napkin. So ako jud mismo ang nipalit sa PT nga naka-uniform. Duda na ako kay boros jud siya, kay bulaos kayo sa hapon. Sa mutuo mog sa dili, first time pa nako naka-encounter nga duduan ng apple sa asin og toyo og suka pa jud. Tas grabe kay kasaputon. As ina, kalit lang nga mamaak or manumbag, pagtuon nako nag-crave siya sa ako. Kay lami pud bi ako. Bitaw. 5 naman day siya ka bulan nga buntis. Hadlo kay to kaysa wala pa mi kahibaw nga buntis siya. Sige lang may ambak sa mga falls kay enjoy lagi. March 12, 2020, nanganak siya sa usa ka healthy, gwapo, ug maldito nga bata nga akong nailhan. Iyahangalan kay JV. And now, he's a 1-year-old healthy boy. Nais kay muli sa balay nga naay mo tagbo sa imuha nga mga pangit. Anbisa na mi anak, napagyapon may me time sa mong kaugalingon. Like every gabi Pinuang rabitaw. Luoy ra ba na akong love kay daghan kay modules nga gabuhaton. Mao nang mga senior high school students, please, ayaw pa badlong. Ang tumaysan, be good anak. Ayaw pag-awat kay papa nga tarantado sa unaha. Gusto lang nako nga imoming respetohon ni mama nimo. Dili magpasakit og girls, ang hinaot dili pud ka pasakitan. Kung mabasa or madungog ni nimo pohon, ayaw ka balaka. Tanggap ni papa nga baga kog noong. Bisan unsa imong gusto na arami nga mo support sa imo as long as buhi and baskog pa ni mama. I love you so much. Ug kung unsa ang gitudlo ni mama sa imo tungkol anang uyab ni papa si Jessa, ayaw intawon og tuo kay overthinker kay na imong mama. And pray always kay Papa Jesus. Ug sa akong umaabot nga anak, I love you. Hulat lang nga ma-5 inyohang Kuya JV. Ug sa akong pinakagwapa nga asawa, I love you mama. I love you love. Stay healthy always. Keep safe and don't lavish your faith to the Lord ma. Thank you sa pagmata sa kadlawon or bisan unsang orasa kung kinahanglan ta ka. Bitaw, salamat sa pagluto-luto adlaw. Ug ayaw pagpa-stress anang imong online class or buhatonon nga modules kay madaot imong beauty. I love you so much. Your mamang police, JB. Ladies and boys, duang tag-ingon. Sana all.